Ay, good news, coach. Oh, nga naman. Kumusta? Kay gipangayuan ko, ang una gid niya gusto is iyang i-redo ang website. Hmm. Mm, nangayo siya ko duha mo tong website. Murag i-rebuild niya ba, i-revamp. Hmm. Ang akong haguan kay mag 301 lang ko, for sure. Ingon na may tabo. Or, Hmm. mag i-hard code na lang na ako ang website. Anak tali. Dayon, ingon siya na if mahuman, we can proceed with you being my SEO kanang specialist. Ingon Yes. siya nga, maybe we need to, kay duha daw website ako, you don't need a lot of people to do SEO work. Correct. Anak ko, you just need like foundation. Well, however, I can quote you the website, but I couldn't kanang finish it right away. Kaya mo kung gipagama gud og kanang Zapier na Hmm. automation. Hmm. Dayon, ingon siya nga SEO, anak ko nga dili ko kahatag nimo karon, hatagan lang tika og kaning si tawag ani kanang nalimutan ko site audits, and what we can do niya, it would also help us understand what are the things we need to improve on your website, basically like the structuring and everything. Anak ko niya siya, okay, good, whatever kanang whatever you do, just let me know. Then na siya ko, coach, kay nangutana na siya price, ano, wala jud siya niingon og kanang too expensive. Wala ko kadungog og ingon, anak, coach, wala ko kadungog. Dito na ko nahibaw-an nga kaya nga amiga man gud nako ang nag-offer. Ingon siya nga client niya nangon siya kanang developer. Ako busy kay kukurun, pero sige siya nga premium client ni pag ingog premium. Ano ko, sige, ato lang button. Oh, luckily, katong assignment personally nga imong gikuan sa akuan, ako po tong gi-apply sa client, katong future client. So basically naglanto ko sa imong video unya gidiretso na lang nako ba. Gidiretso na lang nako sa kuan ana. So man na close nimo ang katong SEO? Close good ang duha, coach. Nice. Project, oo. So na-hesitate siya mo kuan kay hala wala ba ako kaga mag-portfolio, wala na man ako website, wala ana ko nga still under construction ana. Dito man siya ning believe atong pag-meeting namo sa automation na ako personally. Pagama na ko automation, gigama na ko 3 days niya. Karon nakalingaw kog improve. Ngon din siya nga, sige, hatagi kog quotation client, kunya mo ni mauna. Paglanton ako sa website, mga moving company pag yun, mga yan na ba? Kanagong basically ka na kuan niya. Only to find out, daghan multiple day ang business. Ano ko, shit, murag mao na gid ni Lord. Murag mao na gid ni Lord. Ala ko, so, anak ko nga hala. Ingnon ako si Coach Ani kay basically ang tanan gi-share nako si Haki, wala po siya hanaw. So akong gi-share lang po sa timo gina-share sa ako ha. Basically like everything ba, like from top to top kung asa ta karon, wala pa gali ko na human. Sa wala pa ta na human sa tong kuan, how much more og mahuman na ba, di ba? Motong maybe after this year, magsugod na jud ko siyang SEO kay nag-audit pa man ko kalingaw, dili man ko magpataka og kuan kay high paying ba na unya. High paying jud siya, coach, high paying jud siya. Anak ko, you don't need to hire multiple people for the job, you just need one person, anak ko niya. Dili confident ko sa ako ang kanang com skills, pero dili good ko confident sa akong back end sa SEO ba. Pero it so happen na it's a blessing. Ingon sakto good, ingon akong mama nako nga kanang pugas o ngani ba, mahal biya jud siya. Moingon jud sa mahal jud siya. 15K mahal. Pero it's a really good investment in a way kay tanan na questions nako, tanang imo ang kanang say tawagan na imong say tawagan ni kanang tawagan na techniques ba. Na-apply nako sa interview pa lang. Nagkalingaw na sad kog apply sa katong site audit. So dito na ko na-realize nga it really pays big when you know the basic. Yes, correct. Balik kita sa basics tanan. So motto, it's kanang sitag nindo ko balahibo, it's back to pay. Kanang deserve good ba? Deserve ang training, deserve ang one-on-one coaching. Ingana na good, coach. So yeah, thank you kay coach kay kanang I was ahead this time. I was ahead of this client this time. Kana congrats kayo. So nindot kayo na siya nga kuan nimo kanang achievement or balik basta naa jud kay buhaton, basta porsigido jud ka naa jud nay kuan
posigido in a right way ba naagid na ano kanang balik. Willing ka mo share sa amount dili ra kaya to apilon. Sa SEO alone ro coach kay ay mag-monthly naman sa ko ano Monthly sa man ka sa SEO saya o kuan coaching hing una hing bungat ko niya o mubungat unta ako kanang 50 for starter 60 niingon mo ko 80 ano ko 80 SEO dayon ingon lang ko niya nga of course pwede na to siya sa kaan gamay mga 90 if natay mga additional kaning unsay tawag ani kanang web maintenance agi-apil na lang nako na tanan dayon dali ra man na. gamayng automation or any automation it would be included it's a package I'm your complete package ana ko niya sugot siya coach og 95 Nice. pero imagine 15,000 ma-training technique stuff basic everything 15k unya ang balik sa imo buta na to basic lang brag 60 bawi na kaya ka unya a month wala na bawi na kayo ana lagi ko nga guys I'm not gonna teach you a lot of things but if you wanna try SEO you enroll in Pinoy SEO without a doubt hopefully we will ako laging plan ako if ever di na ako makaya ako maybe this is my time to really make a team na under me dira na din kapadulong. Hopefully ako na happy yung kay ko kanang kay it pays good to help and save people kanang nag-recommend nako coach nanginahanglan yun ka na sa help dili sa financially good to niya yang anak ba ikumot man akong dughan ko sana ko sige I'm gonna pay for your kaning si tawagan ni hospital bills Paul mo lang tika anak ko do not pressure to pay me back unya VA man to siya ba unya naglisod jud siya kay separate bag-o lang sila gabulag siyang partner naluoy ko niya tingalo ko coach kay kal check tawag siya huy sige na bata na dira moto ngalo usa man din na ako bagit ato i-decline kay gikapoy lagi ko ba ya pag ingon og high pay cut okay let's go so kano sa mo magsugod ana imong contract implementation man sa automation ako within this week sa Zapier sa iyang Calendarly booking system man na akong gigama so after ma-implement ako ang booking system integration webhook man na sa specific nga ilaam na house inspection man gud nila coach after na ma-implement coach I would start immediately right after that. So ako ang gi-target maybe after holidays na lang ingon ko nga maybe after holidays. Na website. Na siya website. Pero gi-check na ko karaan jud siya. Sa WordPress. Ako man gi-check tanan ang hosting, ako iyang gipalit ba iyang gi-acquire ang business. We are happy for you, no? Nindot kayo na siya nga testimonial.